Ang kalihukan sa espiritu diha sa simbahan. Diha sa buhat ni San Lucas, ang simbahan gisubhan sa makalilisang pagpabuhagay sa Espiritu Santo. Ang tanan na puno sa Espiritu Santo. Buhat Kapitulo 2, versikulo 4. Kini nahitukma sa pagsubo ni Kristo siyang katalimbanong pang-alagad diha sa iyang pagpadayag sa Ebanghelyo ni Lucas. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Lucas Kapitulo 4, versikulo 18, versikulo 30. Didto sa Pentecostes, ang bagang katawhan nahibulong sa pagkaduog nila sa napulog usa nga nagsulting mga langyaw nga pinulungan og maisugong nagsangyaw sumala sa gisugyot kanila sa Espiritu. Buhat Kapitulo 2, versikulo 4. Ang mga tao nangutana, unsay angay namong buhaton? Si Pedro mitubag, pagbag-o kamo og pabunyag ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Kristo Jesus, aron ang inyong mga sala mapasaylo og unya madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Buhat Kapitulo 2, versikulo 38. Busa ang Espiritu Santo nga gipadala sa amahan og sa nabanhaw nga Kristo, mao ang nagpahimugso sa unang katilingbang Kristiyano. Ang simbahan nga apostolikanhon. Si San Pablo naghulagway sa katawhan nining bag-ong kasabutan isip sulat ni Kristo nga gisulat dili sa tinta kundi sa Espiritu sa buhing Dios. Dili diha sa papan nga bato kung dili diha sa papan sa makasing-kasing sa tao. Ikaduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 3. Kining espirituha mao ang gasa sa Dios, kinsa mao ang gugma. 1 Juan Kapitulo 4, versikulo 8, versikulo 16. Ang unang gasa nga naglangkob sa uban o nga gibuhos diha sa ato mga kasing-kasing. Roma Kapitulo 5, versikulo 5. Hangtod karon, ang Espiritu nagpadayon sa pagbansay sa tulo ka buluhaton, paghatag kinabuhi, paghiusa, pagpalihok sa tibok lawas. Ang papel sa Espiritu sa paghatag kinabuhi sa simbahan mayong pagkahulagway sa Vaticano II. Gikan sa taguangkan sa tubod sa bunyag, din ang Espiritu nagpahimugsog bag-ong kinabuhi alang ni adtong nagtuo kang Kristo. Iya silang gipundok nga usa ka katawhan sa Dios, nga usa ka piniling kaliwat, harianong pari, balaang nasud, linukat nga katawhan. 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 9. Bisan gani ang mga desisyon nga pastoral alang sa kalihukan sa simbahan, nahimo ubos sa pag-amuma sa Espiritu nga ang mga apostol nakaako pagsulat. Kining paghukom sa Espiritu Santo og amo usab nga dili gid kami mokargo kaninyo labaw sa gikinahanglan. Buhat Kapitulo 15, versikulo 28. Unya ang Espiritu naghiusa sa simbahan pinaagi sa pag-usa sa mga sakop uban ni Kristo o sa usag-usa. Ang Espiritu, una, nag-andam kanato sa pagdawat kang Kristo o nagdani kanato ngadto kaniya. Ikaduha, nagpakita sulod kanato kang Kristo na banhaw. Binuksan ang atong mga hunahuna o kasing-kasing sa kang Kristo mga pulong ug buhat, ilabi na sa iyang pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Ikatulo, nagpakaanaa kang Kristo, ilabi na diha sa mga sakramento, nagpahiuli og naghiusa kanato uban sa Dios. Ikapat, aron mamunga kitag daghan. Juan Kapitulo 15, versikulo 5, 8, versikulo 16. Atong nasinati ang Espiritu diha sa pagwali sa Ebanghelyo, pagsaulog sa mga sakramento o sa pagpalawom sa atong pagtuo pinagi sa bag-ong kinabuhi sa grasya. Gadapit kanato sa pagsalmot alang sa pagtukod sa katawhan sa Dios. Latas sa mga katuigan, ang Espiritu Santo naghimo sa tibok simbahan nga usa diha sa panag-uban og pag-alagad og naghiman kaniya sa naglain-laing matang sa mga karisma o gasa. Naghatag kinabuhi sa mga simbahanong kahugpungan ingog ilang kalag. Ang kinabuhi o kayusa sa simbahan nagpalambo sa mga karisma sa Espiritu. Si San Pablo naghulagway sa mga gasang karismatiko nga gihatag sa Espiritu sa pipila ka mga sakop sa simbahan alang sa kayuhan sa tibok lawas. Sa matag persona, ang pagpadayag sa Espiritu gihatag alang sa kayuhan sa kadaghanan. Sa usa, gihatag sa Espiritu ang kaalam sa pagsulti. Sa lain, ang gahom sa pagpadayag o kahibalo.
pinagi sa Espiritu ang usa nakadawat sa pagtuo, pinagi sa mismong Espiritu, ang lain nakadawat sa gasa sa pag-ayo, apan ora ang usa ka Espiritu nga nagmugna niini mga gasaha, gyapud-apod sa matag usa kanila sumala sa iyang pagbuot. 1 Korinto Kapitulo 12, versikulo 7 hangtod 11. Ang gahom sa pagtudlo sa kaobispuhan may dakong papel dinhi sa paghukom sa tinuod nga mga karisma sa Espiritu og unsaon nila paggamit alang sa kayuhan sa katalingbang Kristiyano. Sa katapusan, ang Espiritu nagalihok sa simbahan alang siyang misyon og pag-alagad. Ang pisipito mipahimug-at nga ang Espiritu Santo mao ang prinsipal nga tiglihok alang sa pagsangyaw. Ikaduha, nagpadayon og nagdala sa buhat ni Kristo ngadto sa kahingpitan. Ikatulo, naguna, naguban og nagpabunga sa buhat sa simbahan. Ikaapat, nag-aghat sa matag usa sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Ikalima, naghimo nga ang pulong sa kaluwasan pagadawaton og masabtan diha sa kailadman sa mga tamlag. Ikaunom, nagpakita siyang presensya, gahom og kalihukan dili lamang sa simbahan kung dili usab diha sa mga timaan sa panahon nga nitabo sa atong kalibutan. Ang Vaticano II mideklarar nga ang Espiritu naglamdag diha sa makasing-kasing sa mga matuuhon sa maong Espiritu sa misyon nga nag-aghat kang Kristo mismo. Busa ang simbahan nagpunting siyang labing unang misyon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kinutlo ang mga pulong ni Apostol Pablo, "Alaot ako kung dili ako magsangyaw." 1 Korinto Kapitulo 9, versikulo 16. Ang Espiritu usab nagpalihok sa simbahan alang sa pagbag-o o paglinis. Inagak sa Espiritu Santo ang simbahan way huno nga nag-awhag sa iyang mga anak sa paglinis o pagbag-o aron ang timaan ni Kristo labi pang musidlak sa naong sa simbahan. Ang atong kasaysayan ni mga adlaw nagpahinumdum sa mga Pilipinong Katoliko sa papel sa Espiritu diya sa atong kaugalingong simbahan karon. Ang ikaduhang Konsilyo Plenaryo sa Pilipinas nagkanayon. Sa tuig 1986 na sinati ang panag-ambahan diya sa pag-ampo og sa katalimbanong lihok nga nakasumpo sa dugoong hitabo atol sa krisis sa nasod nga nabantog na sa ngalan nga IDSA experience. Din atong gisaulog ang usa ka kasaysayan nga may reliyosong sangkuanan og nagpadayon sa pagdapit sa katawhan alang sa kausaban, panaghiuli og panagdait sa paagi nga malinawon. Kini naghulagway sa kanunayng paningkamot sa simbahan sa buhing pagtubag og pag-agak og paglamdag sa Espiritu. Apan hinumduman kanunay nga ang buhat sa Espiritu dili gayud mopuli sa atong tawhanong paningkamot. Hinunua ang Espiritu naglamdag og bag-ong mga kalihukan diha sa simbahan og naggahom kanatog bag-ong talagsaong kusog sa pakigbisog sa mga bag-ong suliran og mga hagit sa kinabuhi matag adlaw. Gawas pa, siya sagad nagmugna og nagbukas sa mga bag-ong kahibulungang paagi alang sa labi pang hingpit ug lawom nga tawhanong kinabuhi, mapersonal siya o makatalingbanon. Ang Espiritu nadugtong kanato kang Kristo suod kaayo sa duha ka panukarang paagi. Una, ang nabanhaw nga Kristo ana sa sulod ug uban kanato karon diya sa iyang Espiritu. Ikaduha, ang Espiritu mao ang kinayukang tinubdan sa atong kinabuhi sa pagtuo din atong gidawat sa Jesus. Walay bisang kinsa makasulti nga si Jesus mao ang Ginoo gawas diha sa Espiritu Santo. 1 Korinto Kapitulo 12, versikulo 3. Kini nagkalugan nga kita makaabot sa pagkahibalo pag-ila o pagsinati kang Jesus, tugod lamang kay ang Espiritu nagpahigayon niini. Ni usa lang kini ka panultihong Dios nun layo sa inadlong panginabuhi. Si Pablo migamit sa labing konkretong panig-inan sa katarong sa pagkalalakig babayi aron pagpadayag nga kinsa kadtong gidugtong sa Ginoo nahimong usa sa Espiritu uban kaniya. Ang inyong lawas mawang templo sa Espiritu Santo nga naa sulod kaninyo. 1 Korinto Kapitulo 6, versikulo 17, versikulo 19. Alang kang San Pablo ang pagkanaa diha ni Kristo og diha sa Espiritu nagkulugan og maurang butanga.
Kita gipakamatarong sa ngalan sa Ginoong Hesukristo og diha sa Espiritu sa atong Dios. Nabalaan kita diha ni Kristo Jesus og diha sa Espiritu Santo. Gitawag kita sa paglipay diha sa Ginoo og usab diha sa Espiritu sa Dios. Kay diha sa usa ka Espiritu kitang tanan nabunyagan ngadto sa usa ka lawas, nabunyagan ngadto kang Kristo aron pagtukod og usa ka lawas diha ni Kristo. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 2, bersikulo 30, kapitulo 6 bersikulo 11, kapitulo 12 bersikulo 3, 3c, 2 Corinto kapitulo 2 bersikulo 17, kapitulo 5 bersikulo 21, Roma kapitulo 12 bersikulo 5, kapitulo 14 bersikulo 17, kapitulo 15 bersikulo 16, Galicia kapitulo 3 bersikulo 27, Pilipos kapitulo 3 bersikulo 1. Apan pinaagi sa pagdugtong kanato kang Kristo unsa magigibuhat sa Espiritu Santo. Aron pagtino unsa gigibuhat sa Espiritu Santo sulod og uban kanato, kining mosunod motuki og unom ka mga kalihukan. Ang Espiritu, una, nagsagop kanato isip mga anak sa amahan. Ikaduha, naghimo kanatong takos sa paghigugma sumala sa gisugo ni Kristo. Ikatulo, nagahom kanato aron makasaksi ni Kristo. Ikaapat, mahibalo sa kamatuuran. Ikalima, nagdani kanato nganha sa usa ka katlingbang naghiusa og malagaron, og ang ikaunom, nagdasig kanato sa pagpuyog tinuod nga kinabuhing Kristiyano. Ang Espiritu, una sa tanan, mao ang Espiritu nga nagsagop din nahimo kita nga mga anak sa Dios. Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Si Jesus lamang ang bugtong anak sa Dios, apan pinaagi kaniya og sa iyang Espiritu kita gisagop samahan o gitawag ng mga anak sa Dios, kay mauman kana kita. Juan kapitulo 3 bersikulo 1. Tinuod kitang makatawag sa Dios nga Aba, Amahan. Ang hinungdan nga kamo mga anak mao ang kamaturan nga ang Dios nagpadala diha sa ato mga kasing-kasing sa Espiritu sa iyang anak kinsa nagatuaw, Aba, Amahan. Galicia kapitulo 4 bersikulo 6. Ang Espiritu naghatag kanatog katakos sa paghigugma sa Dios o sa bisan kinsa pinagi sa iyang Espiritu. Ang gugma sa Dios gibubo sa ato mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Roma kapitulo 5 bersikulo 5. Og kun ang Dios nahigugma kanato, sa ingon usab kinahanglan mahigugma kita sa usag-usa. Kung mahigugma kita sa usag-usa, ang Dios mopuyo dinhi kanato ug ang iyang gugma mahingpit dinhi kanato. 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod 12. Si San Pablo mipahimug-at ni ining gasa sa gugma labaw sa tanang mga gasa. Kung magasulti akog pinulungan sa mga tao ug sa mga anghel, nakabatog gasa sa panagna sa pagtugkad sa mga misteryo, may igong pagtuo nga makapabalhin sa mga bukid, apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y nada. 1 Corinto kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod 2 o bersikulo 8. Dugang pa, ang Espiritu Santo nagahom kanato aron makasaksi kita kang Hesukristo. Didto sa katapusang panihapon, si Jesus misulti sa iyang mga apostol. Inig-abot sa Paraklito, magsaksi siya sa atong ngalan. Kamo usab musaksi. 1 kapitulo 15 bersikulo 26. Sa wala pa siya musaka sa langit, ang nabanhaw nga Kristo bisaad, madawat ninyo ang gahom inig-abot sa Espiritu Santo diha kaninyo. Unya kamo, mahimong akong mga saksi didto sa Jerusalem, bisan gani sa kinatumyan sa yuta. Buhat kapitulo 1 bersikulo 8. Busa, dili lamang kita giluwas ni Kristo og sa Espiritu, ang Dios nagbuhat dinhi kanato, kundi nakaambit usab kita sa ilang buhat sa pagpangluwas. Ang Diyos nagbuhat pinaagi kanato sa pagpadala sa Espiritu Santo. Ang nabanhaw nga Kristo nagdapit kanato sa pagsaksi kaniya at ubangan sa uban, pinaagi sa pagpaambit siyang tulo ka misyon sa pagkapropita, pagkapari o pagkahari. Ang pag-ila sa kamaturan moilaing gahom nga gihatag kanato sa Espiritu Santo. Ang pisipito mipunti nga ang tanang mga tao may katungdanan sa pagpangita sa kamaturan, ilabi na bahin sa relihiyon. Gisaad ni Jesus ngadto sa mga apostol ang Espiritu sa kamaturan
kinsa motudlo kaninyo sa tanan og mopahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo og modala kaninyo ngadto sa tanang kamatuoran. Juan Kapitulo 14, versikulo 26, Kapitulo 16, versikulo 13. Si Papa Juan Pablo II midugang nga kini nagkahulugan nga ang Espiritu motabang sa mga tao sa pagsabot sa tukma nga kahulugan sa unod sa mensahe ni Kristo. Siya mo pasalig nga magpadayon ang maorang pagsabot, ang maorang kamatuoran nga nadungog sa mga apostol gikan sa ilang maestro. Dugang pa, ang Espiritu Santo mao ang tinubdan sa kayusa og pag-alagad diha sa katilingban. Ang Espiritu alang sa simbahan og alang sa matag usa ka magtutuo. Siya mao ang tinubdan sa ilang kapunungan og kayusa diha sa panudlo sa mga apostol og sa ilang panag-uban diha sa pagpikas-pikasapan og sa pag-ampo. Ang pisipito mipatin-aw nga ang magtutuong laiko gitawag sa paghatag kinabuhi sa lumalabay kahimtang, temporal order, pinagi sa Espiritu ni Kristo. Kining panag-uban diha sa mahigugmaong pang-alagad mahimo tungod sa mga nagkalinlaing gasa og karisma sa Espiritu. Sama sa gisa diha ni Propeta Isaias, ang Espiritu sa kinaadman og kahibalo, ang Espiritu sa tambag og sa kusog, usa ka Espiritu sa kaantigo og sa kahadlok sa Dios. Isaiah Kapitulo 11, versikulo 2. Sa katapusan, ang Espiritu nagdasig kanato aron magpuyog tinuod nga kinabuhing Kristiyano. Ang pisipito, mihulagway kung giunsa diha sa kahiladman sa Espiritong Pilipino, anna ang pangandoy sa kahusay, usa ka pangandoy sa kinabuhi nga hinatag sa mamugnaong Espiritu ni Jesus isip gasa, usa ka gasa nga hagit usab. Ang Espiritu dili lamang naglig-on kanato diha sa atong pakigbisog, batok sa gahom sa dautan, kundi nagluwas kanato pinaagi siyang presensya nga nag-usab kanato sa sulod. Kitang tanan nga nagtan-aw sa himaya sa Ginoo, na usab gikan sa himaya ngadto sa himaya, ngadto gayud sa iya mismong dagway pinaagi sa Espiritu sa Ginoo. Ikaduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 18. Apan ilabi na sa panahon sa mga pagtintal o pagsulay nga kitang mga Pilipinong Kristiyano makakat-on sa pag-ampo sa makalinis o makalig-on nga gahom sa Espiritu. Usa ka malinis nga kasing-kasing mugnaa dinhi kanako o Dios, og ang malig-ong Espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan, og ang santos mong Espiritu ayaw kuhaa kanako. Salmo Kapitulo 51, versikulo 12 hangtod 13. Sa diha nga kita malibog, nagduha-duha o ana sa yutang makadalinas, makat-on kita sa pag-ampo. Hinaut-unta nga ang maayo mong Espiritu muagak kanako sa patag nga yuta. Salmo Kapitulo 143, versikulo 10. Nan, sumala ni San Pablo, adunay duha ka panukaran, nagkasumpaki nga hinungdan dinhi kanato. O magpuyo kita sumala sa unod batok sa Dios ngadto sa sala og sa kamatayon, o magpuyo sumala sa Espiritu ni Kristo ngadto sa kinabuhi og kalinaw. Roma Kapitulo 8, versikulo 4 hangtod 6. Si San Pablo mitandi nining duha ka hinungdan. Ang tao nga yutan-on dili mudawat sa gitudlo sa Espiritu sa Dios, alang kaniya usa kini kabinuang, og dili siya makasabot niini tungod kay kinahanglan hukman sa Espiritu. Sa laing bahin, ikaduha, ang tao nga espirituhanon makadawat sa tanan. 1 Korinto Kapitulo 2, versikulo 14. Si San Pablo mipasalig sa mga unang Kristiyano, dili kamo iya sa unod, kamo iya sa Espiritu, sanglit ang Espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Roma Kapitulo 8, versikulo 9. Og mipahimangno siya kanila, sanglit nagpuyo kita sa Espiritu, sundon nato asa kita dad-a sa mga Espiritu. Galatia Kapitulo 5, versikulo 25. Kinahanglang ayuhon pagsabot ang makalingkawas nga kamatuuran diha sa mensahe ni San Pablo. Saway pagsalikway sa yutanong kinaiya, si San Pablo nagtudlo sa iyang mga nadading Kristiyano nga dili na sila natural, yutanong mga tao lamang, luya o ginapo sa mga yutanong mga butang, hinunua sila anaa na karon sa gahom sa Espiritu Santo,
ang espiritu sa kusog ug gahom sa Dios nga nagalihok diha og sulod kanila. Ang espiritu nagbutyag sa mga espirituhanong sangkuanan sulod sa mayutan o mga butang. Lakip ang atong mga lawas, sanglit siya, mamugnaong ana sa tanang mga butang. Pinaagi lamang sa Espiritu Santo nga ang tanang butang mabalaan sa grasya sa Dios. Gawa sa Espiritu Santo, bisan gani ang mga butang espirituhanon, mamahimong iya sa unod og patay sa sala. Si Papa Juan Pablo II, mipatin-aw nga si San Pablo naghisgot bahin sa mga matarong o dili matarong nga mga buhat, ang nagpadayong kahimtang, ang mga bertud o bisyo, nga mga bunga sa o batok sa makaluwas nga buhat sa Espiritu Santo. Nan si Pablo nasayad ng daan sa manag-antos, kawadon og mga pagsulay og tintal sa matag adlaw. Kita mismo, bisan nagbaton sa Espiritu isip unang mga bunga, nagaagulo sa sulod, samtang nagapaabot kita sa kaluwasan sa atong mga lawas. Roma Kapitulo 8, versikulo 23. Apan si Pablo masaligon sa Espiritu nga nagahatag sa atong kaluya. Roma Kapitulo 8, versikulo 26. Naghatag kusog sa atong mga espiritu batok sa bangis nga mga pagtintal og daotang gahom nga buot mo ulipon kanato. Sa lakbit saysay, ang mga daotang espiritu maangkunon. Ang unod hawa sa espiritu nagulipon. Ang bangis ng mga gahom manglupig, mudubinar, manlinla, og magpahimulos. Apan ang espiritu sa Dios og ni Kristo nagaluwas. Kay hain gani ang espiritu sa Dios ana ang kagawasan. Kuduhang Korinto Kapitulo 3, versikulo 17. Diya sa maong espiritu, kita makatagamtam sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 21. Dugang pa, kiniduha ka panukarang hinungdan sa unod og sa espiritu, mas labaw kalom o kamakusganon kaysa atong tagsatagsa kabubuton o gawas nung paghukom. Gadako lang ang atong pagtuo nga makausab kita sa atong kaugalingon sumala sa atong gusto. Ang tinuod, usa kini kalinla. Hinunua atong makita nga kini manghinungdana ana na diha, uban sa atong tawhanong kahimtang. Si Juan Pablo mipatin-aw niini, ang mga pulong ni San Pablo naghatag kanatog kasayuran og buhing kasinatian sa kakusog sa panagbangi og pakigbisog nga netabo sulod kanato tali sa atong pagdawat sa lihok sa Espiritu Santo o sa pagdumili sa pagbato kaniya sayang makaluwas nga gasa. Busa kon ang atong mga hunahuna anaa sa mabutang sa unod, mga binilanggo kita sa unod og sa sala. Dili kita makalingkawas sa atong kaugalingon gikan ni anang kahimtanga pinaagi sa atong gahom lamang. Diyan lamang nga kita na usab sa lihok sa Espiritu nga makahimo na kita sa pagpunting sa atong mga hunahuna ug buhat ngadto sa mabutang sa Espiritu. Sa matag higayon nga nasinati nato ang lihok sa Espiritu sa atong kinabuhi, adunay butang sa bag-ong langit nga anaa kanato. Kay ang Espiritu mao ang silyo, ang saad sa atong langitong kabilin, ang unang bayad sa hingpit nga kaluwasan. Episo Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod 14. Ang Batikano II mipatin-aw. Ang gisaad o gilauman nga paghiuli netabo na diha ni Kristo. Gipadayon kini pagpadala sa Espiritu Santo o pinagi sa Espiritu nagpadayon diha sa simbahan, diin pinagi sa atong pagtuo kita nakakaton sa kulugan sa atong yutan-ong kinabuhi, samtang atong gituman uban sa paglaon sa maabot nga kayuhan ang tahas nga gihatag kanato samahan dinhi sa kalibutan og sa ingon nagabuhat kita alang sa atong kaluwasan. Alang sa daghang Pilipino, ang paghisgot bahin sa maabot daw halayo pa kaayo sa atong inadlawng panghuna-una og mga kalihukan. Alang sa daghang Pilipino, ang paghisgot bahin sa maabot daw halayo pa kaayo sa atong inadlawng panghuna-una og mga kalihukan. Apan dili kini mao. Mahitungod kini sa butang nga dili halayo sa unahan kung dili anaa sa kahiladmang sangkuanan sa atong inadlawng kinabuhi karon. Usa ka sangkuanan nga gilamdagan sa Espiritu, sama sa gugma sa atong banay nga atong gihambin sa kahiladman sa atong kasing-kasing samtang nagabuhat kita sa atong inadlawng buluhaton. Kini
maayong pagkahulagway diha sa prepasyo sa ikaunom nga Domingo. Amahan, diha kanimo kami nagkinabuhi, nagalihok og nagpakaanaa. Matag adlaw gipakita mo kanamo ang amahanong gugma. Ang santos mong espiritu nga kanamo nagpuyo dinhi sa yuta, naghatag kanamong paglaom sa kalipay nga way kinutuban. Ang gasa mong espiritu nga mibanhaw kang Hesus gikan sa mga minatay, mao'y sinugdanan og saad sa paskuhanong piging didto sa langit. Kinsa ang espiritu? Diha sa Credo sa Nicea, gila nato ang Espiritu Santo, isip Ginoo ang naghatag kinabuhi. Ang kinabuhi nga gipaambit kanato sa espiritu mao ang kinabing Dios nun. Ang kinabuhi sa Dios kinsa mao ang gugma. Juan kapitulo 4 bersikulo 8. Nandiha sa Ebanghelyo ni Juan, ang Espiritu Santo gitawag og Paraklito. Sa ato pa siya nga gisangpit sa pagtabang. Busa ang Espiritu mao ang atong tigpangama. Mananabang, mananambag. Ang kinabuhi nga iyang gipaambit kanato di ay usa ka kinabuhi nga nagsapnay, naglig-on ug nag-agak tungod kay nagdalaman kanato ngadto sa pagkasuod ni Hesus. Makadaghan ang espiritu naghupay ug nag-alam-alam. Sa laing higayon samukon kita niya sa ato mga pagpasagad. Nagpahinumdum kanato sa kalayo nga ilabay ni Hesus sa yuta aron paghagit sa atong pagsaksi sa kaangayan o sa pagpalabi sa mga kabus. Lucas kapitulo 12. Mao kini ang paghinulsol og pagbag-o gikan sa atong kadautan nga gitunguha ni Kristo og sa atong langitnong Amahan. Bisan pa niini kita nakaamgo nga kini mga pagmaymay og pagsamok duha lamang kalinlaing pagpadayag sa morang makaluwas, makabuhi og makausab nga kinabuhi diha sa espiritu. Ang Credo sa Nicea mipadayon nga nagagikan sa Amahan og sa Anak. Busa ang Espiritu Santo dili binuhat sama nato, apan sama sa bugtong Anak nagagikan sa Amahan. Si Juan Pablo II mipahayag nga diha sa Espiritu Santo ang labing suod nga kinabuhi sa Santissima Trinidad hingpit nga gasa panagbayluay sa gugma tali sa mga persona. Ang Espiritu Santo mao ang personal nga pagpadayag niining paghatag sa kagalingon sa pagkagugma. Siya persona nga gugma, persona nga gasa. Ang kalainan tali sa Dios nga Anak og sa Espiritu Santo mao nga ang Espiritu nagagikan isip gininhawa sa gugma, samtang ang Anak nagagikan isip pulong o dagway samahan. Busa miung kita nga ang Espiritu Santo mao ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Usa siya uban sa Amahan og sa Anak. Uban sa Amahan og sa Anak gisimba siya og gihimaya. Tingali mao kini ang bahin sa Credo sa Nicea nga naghulagway pag-ayo sa Espiritu Santo. Kay una, anaa sa pagsimbang liturhikanhon nga sagad masinati nato ang Espiritu. Ikaduha, nining pagsimbaha atong masinati ang Espiritu sa atong bahin. Ana siya sulod kanato samtang nag-ampo kita uban sa lawas ni Jesucristo kinsa mao ang ulo ngadto sa atong Amahan. Ang Santissima Trinidad misteryo sa mahigumaong panagiusa nga personal. Mas maayo karon ang atong pagsabot sa doktrina sa Santissima Trinidad nga dunay usa ka Dios kinsa tulo ka managsamag kinaiya apan nagkalainlaing persona. Dili gyud nato una-unaon nga ang tulo ka persona tulo ka Dios, ni tulo ka bahin sa usa ka Dios. Ang matag persona mao ang bug-os nga Dios. Ang mga persona nga kalambigitan kung relasyon nga anaa sa Dios nung kinaiya. Ang usa ka Dios mao ang Amahan, isip nagpahimugso sa Anak og naginhawa sa Espiritu. Ang maong Dios mao ang Anak, isip gikan sa Amahan og naginhawa sa Espiritu. Ang maong Dios mao ang Espiritu, isip ginhawa sa Amahan og sa Anak. Ang Amahan nagpahimugso, ang Anak nagpahimugso ug ang Espiritu Santo nagagikan kanila. Sa ingon nga ana ay kalainan sa mga persona apan usaray kinaiya. Ang tulo ka mga persona naglangkob sa usa ka Dios. Usa ka kiniyang Dios nun. Usa ka misteryo sa mahigugmaong katilingban nga personal. Ang Ginoong Hesus siyang pag-ampo ngadto sa Amahan aron ang tanan mausa, sama nga kita usa.
Juan Kapitulo 17, versikulo 21 hangtod 22. Nagbukas og bag-ong talan-awon sa tawhanong katarungan, pinagi sa pagpadayag, nga dunay kasamahan tali sa paghiusa sa mga personang Diyos nun o sa kausahan sa mga anak sa Diyos, diha sa kamaturan o gugma. Ang tulo ka Diyos nung persona susamag kinaiya. Ang Diyos Amahan, wala maguna, unya ang anak, unya ang Espiritu Santo. Ang tulo ka Diyos nung persona pulos madagayon, walay sinugdanan o walay katapusan. Usahay makalimot kita nga ang Amahan ug ang anak mga pulong sa panaglambigit. Og naghuna-huna kita nga ang Amahan naguna, unya mosunod ang anak. Apan dili kini mao ang tinuod. Ang usa ka tawo mahimong usa ka persona og bana, apan dili amahan hangtod nga may anak siya. Ang amahan og anak mga pulong sa relasyon. Ang usa nalambigit sa usa. Mausab ang Dios Amahan ug ang Dios Anak nalambigit sa usag-usa og pulos madagayon. Ang usa wala mag-una sa usa. Mao man usab ang Espiritu Santo kinsa mao ang ginhawa sa amahan ug anak. Ang ginhawa ug nagginhawa nagdungan. Walay usa nga nag-una sa usa. Silang tulo pulos madagayon, walay sinugdanan, walay katapusan. Ang tulo ka persona managlahi. Si Jesus miingon, ang amahan ug ako usara. Juan Kapitulo 10, versikulo 30. Wala kini magpasabot nga managsama silang duha, kundi nga siya hingpit nga naiusa sa iyang amahan. Gitin-aw niya kini kang Filipi. Ako ana asamahan ug ang amahan ania kanako. Ang mga pulo nga akong gisulti dili gikan kanako, iya samahan nga nagpuyo dinhi kanako kinsa nagbuhat sa iyang buluhaton. Juan Kapitulo 14, versikulo 10. Busa ang Diyos Amahan og sa Jesus, ang iyang bugtong anak nga nagpakatao, Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Naglahi sa pagka-persona, apan hingpit nga naiusa diha sa gugma nga ilang espiritu. Sa pagbuhat kanato, ang tulo ka Diyos nung persona, gawas nung mipaambit kanato sa ilang kaugalingon sa ilang Diyos nung kinabuhi sa gugma. Dugang pa, gibayo kita gikan sa pagkabinuhat sa Diyos, ngadto sa pagkaanak niya, nga lalakig babae. Ang amahan, misagop kanato isip iyang mga anak, pinagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, aron mahimong usa kanato, og ang Espiritu Santo mupuyo dinhi kanato isip tinubdan sa Diyos nung kinabuhi. Tukma kini nga atong gitawag og grasya. Kitang mga Pilipinong Katoliko, kinahanglan labaw pang makaamgo sa amahan, anak og Espiritu Santo diha sa atong kinabuhi matag adlaw. Usa kini ka mahinungdanong kaayong lakang sa paghingkod diha sa atong pagtuong Kristiyano. Magsugod kita sa pag-ampo sa kamaturan sa Espiritu Santo, isip Espiritu sa amahan, nabanhaw nga Kristo sulod kanato ang kamaturan sa grasya. Nan ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad naghatag og tinuod nga kahulugan dinhi kanato, nagbug-o sa atong pagtuon sa Dios Amahan og siyang bugtong anak nga nagpakatao, si Kristo atong manunubos. Karon makadangat kita sa mas lawom, mas personal nga pagmahal sa Santissima Trinidad dinhi sa atong kinabuhi isip mahigugmaong Dios sa atong kaluwasan. Ang doktrina o kamaturan bahin sa Espiritu Santo tataw nga mao ang kapasikaran sa tarang tinuod nga pagsimba. Ang Dios Espiritu og kadtong musimba kaniya, musimba sa Espiritu og kamaturan. Juan Kapitulo 4, versikulo 23 hangtod 24. Apan ang suliran mao kun unsaon man pag-ila og pag-abag nato sa Espiritu nga mopalihok kanato. Ang Pilipinhong pagkamakadiyos nun puno sa mga debosyon nga sagad matabunan ang Espiritu og ang tinuod nga sentro sa maampuong kinabuhi sa Kristiyano mawala lang hinuon. Batok nining hilabihan ka maaku-akuhong kinakaugalingong pag-ampo, adunay kalihukan sa Espiritu karon nga tataw nagpunting ngadto sa mga pag-ampo nga pinundok, prayer groups, nga hinugpong pagtuon sa Biblia, Bible study sessions, diha sa mga parokya o sa mga gagmayng simbahang katilingban, or BEC. Kining mga kalihukan makapabuhi o makapalig-on sa tinuod nga pag-ampong personal, ingon man sa aktibong pagsalmot sa mga liturhikanhong kasulugan sa atong lokal nga katilingban Kristiyano.
Dugang pa niini, ang dakong hagit sa katarong karon sa Pilipinas mao ang value education. Kung pagtudlo sa mga bilis sa kinabuhi, kinahanglan tin-aw ang atong pagsabot sa hinungdanong aktibong papel sa Espiritu Santo bahin niini. Daghan kaayo mga pamaagi sa value education nga palpak sa kaulahiay. Napakya sila sa pagdasig sa pakigbisog, lata sa pagtan-aw sa kaugalingon lamang kaayuhan. Unsaon man pagdasig sa yanong Pinoy sa pagsakripisyo alang sa uban, lata sa ilang kaugalingong banay o kahigalaan. Mahimo lamang kini pinaagi sa Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo og sa Amahan. Ang Espiritu nagsaksi uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. Roma Kapitulo 8 versikulo 16. O kini naglingkawas kanato gikan sa atong mubo nga panglantaw sa kaugalingon ngadto sa uban diha sa mahigugmaong pangalagad sumala sa gisugo sa atong Ginoo. Juan Kapitulo 15 versikulo 12. Pangutana og tubag. Kinsa man ang Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo mao ang Espiritu samahan og sa Anak og ikatulong persona sa Santissima Trinidad. Isip maghatag sa kinabuhi, ang Espiritu naghatag kinabuhi sa simbahan, sa atong kinabuhing sakramental og matarong o sa atong pagabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon. Ang gugma sa Dios gibubo nganha sa atong mga kasing-kasing pinagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. Roma Kapitulo 5 versikulo 5. Nganong lisod man ang paghuna-una o paghulagway sa Espiritu Santo? Ang Espiritu lisod nga ilagway tungod kay wala man kini dagway o porma og sama sa hangin, dili ka mahibalo din gikan og asa padulong. Juan Kapitulo 3 versikulo 8. Unsaon nato pagsinati sa Espiritu Santo? Masinati nato ang Espiritu sulod sa atong hunahuna og kasing-kasing, sa atong kalimbigitan sa gugma, uban sa atong mga banay o kahigalaan o sa atong pakiguban diha sa simbahan o sa katilingban. Unsa may buhat sa Espiritu sulod kanato? Ang Espiritu nga nagpuyo dinhi kanato nagsaksi uban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios, manununod sa Dios uban ni Kristo. Roma Kapitulo 8 versikulo 16 hangtod 17. Sinagbuhi, naglinis og naglig-on sa kinabuhi sa grasya diha sa atong inadlong pagsunod kang Kristo, diha sa atong pag-ampo og mga buhat. Unsaon man nato pagkahibalo og pag-ila sa espiritu? Makaila kita sa espiritu pinagi sa atong pakiglambigit kang Kristo. Una, diha sa balaang kasulatan nga gitudlo sa atong tradisyong Katoliko, diha sa atong kaugalingong pag-ampo, mga debosyon og ilabi na diha sa mga kaslugan, liturhikanhong sa simbahan o sa atong pagsaksi sa katarong o mahigugmaong pangalagad. Unsa may mga bunga nga ihatag sa Espiritu kanato? Ang naandang mga gasa sa Espiritu Santo mao ang kinaadman, pagsabot, tambag, kaisog, kahibalo, pagtahod ug kahadlok sa Ginoo. Isaias Kapitulo 11 versikulo 1 hangtod 2. Dugang pa niini, si San Pablo mihatag og talaan sa mga bunga sa Espiritu Santo nga mao ang gugma, kalipay, kalinaw, mapailubong pag-antos, kaayo, kamanggihatagon, pagtuo, kalumo og kaputli. Galatia Kapitulo 5 versikulo 22. Ang Espiritu naghiusa sa mga sakop sa simbahan ngadto kang Kristo ilang ulo, og sa usag-usa naglig-on silang pagtuo, paglaom og paghigugma. Hain man maglihok ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo naglihok diha sa una, sa pagmugna o pagpadayon sa tanan diha sa ilang pagkamao. Ikaduha, sa kasaysayan sa kaluwasan, nagdani sa tanan ngadto sa mahan. Ikatulo, ni Jesucristo ang manunubos sa kalibutan. Ikaapat, sa mga Kristiyano, nagbalaan, naghiusa og nagahom kanila sa pagsunod kang Kristo diha sa pulong og buhat. Og ang ikalima, sa tanang mga tao nga maayong kabubuton kinsa nagasunod sa ilang tanlag og naningkamot sa pag-alagad sa Dios. Giun sa paglihok sa Espiritu Santo diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ang Espiritu Santo nagahom sa mismong pagkapanamko ni Kristo gikan ni Birhen Maria.
sa iyang pagpabunyag didto sa Jordan, sa iyang misyon sa pagdala sa gingharian sa Dios nganhi kanato, sa iyang pag-usab og panagway ug labi na sa iyang kasakit, kamatayon ug mahimayaong paggabanhaw pagsaka sa langit. Dugang pa ang nabanhaw nga Kristo mismo mipadala sa Espiritu Santo ngadto siyang sumusunod niadtong Pentecostes og nagpadayon sa pagbuhat niini. Giun sa paglihok sa Espiritu diha sa simbahan, ang Espiritu naghatag kinabuhi og nag-alima sa simbahan sa iyang kinabuhi sa grasya pinaagi sa mga sakramento og mga gasa sa karisma, naghiusa sa mga sakop diha ni Kristo og nag-agda sa simbahan sa iyang misyon sa pagpadayon sa makaluwas nga pang-alagad ni Kristo. Unsa may lihok sa Espiritu diha sa mga Kristiyano? Ang Espiritu nagbalaan sa mga Kristiyano pinagi sa pagdani kanila sa pag-ambit sa kinabuhi ni Kristo, isip mga anak nga sinagop samahan, nagdasig kanila sa una, paghigugma sa Dios og sa usag-usa. Ikaduha, pagsaksi kang Kristo. Ikatulo, pagkasayod sa kamatuoran og pagkinabuhi sa mahigugmaong pag-alagad sa isig katao. Unsay bot ipasabot sa pagkinabuhi sumala sa Espiritu? Ang pagkinabuhi sumala sa Espiritu nagkulugan sa atong tubag sa mamugnaong presensya sa Espiritu Santo, nga nagahom kanato sa pakigbisog batok sa kaulipnan sa unod o sa madatang gahom, o nagtanyag kanato sa pagtilaw o pagsaad sa hingpit nga kagawasan o sa kalipay ng walay katapusan. Unsay gipasabot sa Espiritu isip gasa sa kaulahiay. Diha sa Espiritu nakasinati na kitag gamay sa bag-ong langit nga atong gipaabot. Ang Espiritu Dios mao ang saad sa atong langitnong kabilin dinhi kanato. Sa ato pa kini nagkalugan nga diha sa pagtuo mailhan nato nga ang mga maayong butang nga atong nahiaguman sa atong inadlawng kinabuhi sama sa gugma sa atong banay o kahigalaan, mga panalangin gikan sa Dios nga mahingpit ra unya didto sa langit. Unsay nahitabo kanato karon matag adlaw adunay kalugan sa kinabuhing dayon. Unsa may nahibaw-an nato sa Espiritu gumikan sa iyang mga kalihukan. Nasayad kita nga ang Espiritu mao ang maghahatag sa kinabuhi, ang mananabang Paraklito nga naghupay og nagdasig kanato pinagi sa pagpaari sa nabanhaw nga Kristo og sa Amahan ngari kanato og pagpuyo dinhi kanato. Juan Kapitulo 14, versikulo 23. Giunsa nato pagkahibalo nga ang Espiritu Santo Dios. Ang Espiritu Santo dili binuhat, kung dili nagagikan sa Amahan o sa Anak isip ginhawa sa ilang gugma sa usag-usa. Nasayad kita nga sa Dios kay pinaagi kaniya ang Amahan o ang nabanhaw nga Kristo nahimo maania kanato. Busa sukad pa sa panahon sa mga apostol uban sa Amahan o sa Anak siya gisimba o gihimaya. Ngano nga ang Santissima Trinidad usa man ka misteryo sa mahigugmaong panagiusa nga personal. Ang doktrina sa Santissima Trinidad adunay tulo ka pagpadayag. Una, ang Dios usara. Ikaduha, diha sa tulo nga nagkalahi nga persona, og ang ikatulo susamag kinaiya. Ang Espiritu Santo usa ka persona nga may kasamahan og kalainan gikan sa Amahan og sa Anak. Siya mismo mao ang gugma sa Amahan og sa Anak. Kita gibuhat sa dagway nining misteryo sa may gugmaong panaghiusang personal. Gitawag sa pag-ambit sa Diyos nung kinabuhi sa gugma. Ang misteryo sa Santissima Trinidad, dili lamang nganong adunay tulo ka persona sa ka Dios, kung dili usab ang Diyos misteryo, tungod kay isip gugmang walay sukod, kita kanunay magatubo sa kahibalo o gugma kaniya.